Kaon mo guys, kay umuy mama. Kita dah nak bebek, itong tunday. Break time pa. Sila na po. Kanang uwag iwa makbukod na napag-libig. Sila na po. Mga napasunan. Kuha na to ni kay kanibot ko awak ni tigumo ka tayo ang iro. Kanon gyapon ning naulog. Sana panghatag na na. Dangog man diri si uy. Ako ra si Bek, kay dulura ko. Si. Isa pa, dua ase. Ari na bebe. Ito nagsilupin. Oh. Juice pa more. Oh. Ikaw ma. Wala na. Anak ko no. Wala. Minum kaya sa mata. Wah man. Pidangog ako chinilas. Oh. Uy. Wait, bagay, dangog ako chinilas. Susya punya mineral. Ayaw ko ng matamis. Alam mo ng sakit mo. Ya, kita live dan ya. Yung binamos. Lagyak juga untuk Luto na mo. Pancit. Pancit mo kanon. Pancit tim diwat. oh na lang dukot. Wala lang dukot yun. Labay ni mo. Kung iatak adto. Wala Ito kuno bugog. Unti umib. Inday mag-amo ang kabato. Ha? Inday. Ang kabato meron chip. Tingwa. Sa mga makaklit ini. May maasok ko. Kama umami pero Uy, Diyos ko. Nagmapalpa. Gamay ra. amo rang buhat. Kami na mukha. Bayot na ikaw kuno ko sa pansiyo. O na ba yun? Na chip ka. Mag-vlog na ko bi. Agha ko ma'am bi. Mi, bangko mi bi. Oy, ala, bangko ko no duha man na imo. Kana. Ipadeo manatagnaw. Sabay di sa. Kare lang mit hagda. Uliray mani. Uy, ginoo ko na ay Bilangaw na dahil. lapok. Salip dita. Dito may mong like. Yeah, vlog ko man.
Isibog ni dia, isibog ng bangko. Labay na rin. Tanggalan na lang ng bangko dira ah. Ah, mana na ang isa ba? Kuan naman sa isa po na naman dun. Day. Gana ka. Uy, nga lang po. Dito, diyan na pibugkot. Ham ka pang bangguran. Ha? Minara. Ano man? Ah, Ganyan si Maylin. sagura na niya. Balik ra si Zama. Balik ay nagbubitaw mo ito. Nagtimpla na mo juice, te. Babaw. Ado ilabay niya kay hatag ang malabay ni Tak. Mana? Karikin sa manik. Wailoy ada na. Kinsa ni. Wa ko na na. Sagbot. Kari butang imong tagbutang. Ana lami. Nadiri. Ngihi makadira ma. Nadiri odaghan. Aho na na. Saan man eh? Kuya dong lungagon. Oh, diyan na ginamot to. Ginamot. Muta oy. Ang daghan ni. Ana imo man ang vlog ikaw ko pag-edit diha. Ani man isa. Ah. Yo tay bitig lag tabang garihoy. Ang YouTube kay Ah, kisa na. Video call. Lang lang muna. ang mag-vlog pag YouTube pa dili niya na pwede. Hi, Merry Christmas. Lurisa. Ato ba? Ngit-ngitin ko na, Del. Gusto ka tanaw. Abala. Lang. Hi lang. Uy, magsugod na tagluto. Asa mo po ta magluto? Ang karas bigila. Pero baby na. Putos pa nan. Bawang na pa pati appointment ron. Pati appointment ron sa dusi. Kani babato magud ni. Luto. Hadlok mo daw ko. Ha? Ambot? Kani ra magluto ang pansit dili bata na. Gani gani asa dapit. Pakilid magaingana. Online na. Dili na Ang jaag. Order mo po. Half dozen. Pilahon ang food na. Tagpilahon. 100 kape. Bago ba din na te? Oo man na. Binuod na, Mar. Nenga na ang bala daghan nag-usig siya ani. Order na order. Kana bitong lukot mo te. Asa dapit magluto ang pansit. Wan sa Mar. Ha may pansit. Order daw ko di. Nga na kami tagwan. 100 na po kape. Kaduha ko yun ang balde. Singapore. Kape. Dugay man mabot ang Shopee. Pero noon, ay ako. Kari na ikuan yun. Diyos ko, mga daga naman mo. Ano para sa kanito pa. Asa man magluto? Wa may u. Oo. Yan ang anak ko kay arong makuan po ning uban. Makuha-kuha. Blando diri oh. Ilangaw na.
Loko ang sa tamak mo. Hinay lang, damo Hinay ka kay Dano. Pilit. Kami pilit ha. Ano oras sa bata? Wala kami pilit. Uli na ang dalaw. party nila. Pamahal ng dalaw. Ah, pink. Siguro lang kuha ni mga. Ha? Sa ba mga bata? Masabot ko na. Matulog mo? Hindi, kahit lang sa dalaw. Wala pa na. Pare mo indog ina Rodel! Basta kanina. Kariba ho. Uban nga. Kanang pansit, di na humawag tubig. Hindi, ugligag mag-gising. Kagmag din ba ni? Ugligag mag ugligag kayo So, ang Luisa dira. Dari di. Ni. Ayan, di ba nakasiwa? Binuhot. Oh, ni. Di. Yabon, parang Hi guys. Welcome to the vlog. kariya rin. Kasam rin kahon yung duli pa na ako. Pamas ka. Ano na na, may dito ko na nasiwa. Hindi ba? Dana ka na kuan. Kabalik ko sa Dahil ba ikaw mamutok ko ng pasit? Oh, basta maiwi. Sila muna to kay nag-apas pa daw to sila. Asa di si Maylin. Labaw po ni balik uli. Hindi mo man si Maylin na maapas pa sila. Tapos na sa buwak yun ni Maylin. Undan mo to sa Japan. Tagtag. Okay, lapok diri ah. Wala diyan sa dito maghiwa. Bubudas gani. Awa, wa pa ingali. Inuuli na kay kon. Wala ka nang Naay ka tong Inilaw. lagi. Inilaw ko. pinunak. Wa ani pinuhon. Pagilay kay Dano. Wa may hugas. Wa taro kito dito. Pangawid. Ana. Silo ni mo tayo kanila po. Pas pa adapit. Ubos. Dugay na ganito ka ulit ni. Ani muni ko ay. Bana, siguro kayo. Ako pala yung tawag iti Marisa. Di na umatod si Dito ra ning noon dito to ah. Ah, Miss Junjun. Marisa po ah. Dito upuan. Pita, mugo pa ba ako ko? Gutang ba na? Tantana. Oh, bye-bye. Ako na po na ibi. May pimpla na sila. Dari lutuan. Dari sir. Dari. Sa may tubig nila dani. Di paningot sila kay painit ng dagko. Ano lang dong? Sadyo naman. Siguro man dari. Uy, paminaw mo katong pansit ba? Kung pagkuha mo katunga. Magbini na mo. Di ang pasa ha. Ay, adman mamula ng Ya ka rin diya. Tata jud ini tutot Tunaon.
Abi na ko day. Day. Kari man sa karni day. Karni day. Kari may ahon ko. Day. Atong magluto ko no. Oo. Ang kulo kay si. Wala tuwa day. Mad, nga Andre kare. Do kaduhaon pansit ra tanan. Oo. Wa pa man bitaw. Hugasin na. Hugasan na na. Day, hugasan nito di karni ikaw. Ani sa da. Hugas kay. Paghali. Inarudin pahalin. Mo magtubig kay ro nga inaon. Uy rodel pahalin da na rodel. Oh, para makaluto ka na. Paglangon para ba ni? Dato magluto mi pandindi na ako hamo. Gana agad na na. O sa day sudlan. Wato ka to ko may sudlan dari ni gugas. Day balik na pud mo dari. Na. Kani ba may planggana gamay. Kani na laman ato nga man ni na. O kana ka, daga to o. Paranas bihon. Kanang mo sudlan ni. Gayutin. Si na kong kuko. Ya ang sudlan diyan na. Kani na laman. Kani dia. Nami to mangura na garang kuan. Balanghoy. Na lumak ka jo. Ah, di ko gay lahi. Ganto lang mo pan ila dito ah. Kuan na der. Dapat sudah magluto. Pwede magajuta pa man na. Pwede kuanan pa man na. Lamin na. At kung hindi na jilin na Kimba mo pagdiari. Kimba na. Lapot. kumot na na. Walas lapot. Ang kimba lang. Pinuhon mo ka ni. Luha kay sa kinilaw na. Kapagas. Kapagas. Tuluhon na na. Kana laman dis. Na plato dis na. Masud lang dari. Kisa mo. Yes. Isa kanan. Kana bang plato ba na ah? Masud lang Ikaw dari. ni pagkumaga. Wala na. Ha? Wa na sila tubig. Ko ingani para sa kapaya. Ngani kapino? Inilaw man na. Ingana. Ingana lagi kay. Ingani? Kuha man kinilaw. Ingana lagi. Katulad yung plato kami, sidlan dis, paliw sa udis, kay sidlan dari. Tapi ito po akan dito naman na. Yung kita may mutapada na. Kada mo na. Hinihinay mo ka dyan ikaon ba? Kaya gahi, magkuko naman ito. Gani ako ang kuko. Apil na. Sa gula na Sa kuko ba? Kana isa, kana. Naaral nga na. O, sige po. Mag-i-apil siguro po ni Puso. Kaya po, ano salad. Hindi nang daganay ng sudan. Uy, dili Ano na ginagawa? Kung sila nito, salang. Tabuan. Nahumog ka. Palakasan. Ato kong kadayon. Diba sa kauban? Ato pag-vlog naman. ikaw kulit ikuan na. Sa di rin diha mga piki na. man gud ni mga puot. Uy, bro, bot gusog na mutakmag. Na. Guys, magluto mig bihon. Na kusinira. Kung kakarmo Sinira oh. buka ganin Gagbog say na gamita ma. kaya na pag mainit. Kani adto doy og may bilin kang Miss Bernard. Luto. Uy, karing gulay gani gihugasan na re. Diri ras kusina kani. Yapin ko hugasan ning gulay din. Diri re butang din. Yapin ri, ma'am. Sa bagay, halo man ni. Butang na ko. Ha? Ma'am.
Kapal kang gandin niya. Isagol man gyapon nas bihon. Lagi. Oh, dadasar yo. Kapay bit sayaw ka ng ipuro. Wa jud. Excuse ko dil ha. Uy, kalubihan na. Hay, kalubihan. Kunis-kunis naman ni mo din. Ano kuno? Anda mo tubig din. Basang kahoy. Dili. Gay kunis sangit. Si sangit imong gisi. Mahadyan ko yung kinirokura. Oh, ilang grasya na hubog na oh. Oh, Sa Juma na nahubot. lungag to sila kanon dito guys. Buntagay dang inom ani. Lungag sila kanon. Uy, putay. Kanisang look kay pikas lagi. Uy, kinit alam gina ko na dito ma. Nga na tanan ni mo ba? Tanawa naman na. Unja. Kunisiga naman. Ba ni mo Lagi day maninuod lagi dayon ba? Pinino pa mo. Ninuod man. Ay, bihe kay siga na ron na. Ah, bulhutan. Gito nga ni. Wala pa ngayon. Tanga akay dubli mo man pag asag di man si Rana tadi ko ihuro. Balik pa na ang lago. wa na ba day gulay dadto. Wala na mo na laman na. Liporyo. Ah, bito lipuryo de. Yoga sa pagliporyo, yugasan pa. Lipon natin wa. Kao ba ko nag Da lahi po na sila diha guys, nagbanggod sila kapayas. pika. Asa ra to ang kuan yut. Espada na yut. Pero ito to mo ako dito ah. Dang nura. Murag nada nag-ahang kutsilyo dang palihog ko. Lighter daw. Ato kay mabali no sing. Mahal na ba na 7-8. City na. So kanilyo. Putso na ma. Dili, anda mong tubig dil, kanang limpyo dil. Pagod na. Isabaw ba? Pagod na mi. Ay, magluto ni. Ano nga dali? Iskabitsi, lisod pod. Dito di ay, nagkarnila sa roll. Iskabitsing karni. Baroy ma. Para doon Diyan na da. vlog ba din? Hi, welcome to my vlog. Yan may karo. Haning nga dali mo tuhan eh. Magluto ng pansit mula iyas na ko. Hala, uy. Bitaw. Prepare pa ba mi? Manayo ba ya mi? Ako hindi na kumbal kaya nagtong kumihikos na kudat to. Huh? Sayang. Kay Marcos. Out ka ba do? Ang ama pala ba lunes? Apil ka din. Apil mo bayot din. Linggo, mahal na po di ha. Bayot di ka dil. Ang lasa. Bayot mo anak. Maribayot nga mapaglipag ko ang anak na po. Mao labihan kusog mo kiyod. Madyo na isa kay mo kiyod man imo kay pinsing-pinsing. Napod, napod. Hindi ka